usa ni sa mga sikat nga ebanghelyo ang atong nadungog nga ang babae ginganlan ni Kristo og iro, pero ang babae nga nangayo og panabang gidawat ra pod niya nanganlan siya og iro niya, iyang equate ang iyang pagpangayo nga mumhora sa gahom sa Ginoo. Ang kaayuhan sa iyang anak nga giyawaan mumhora sa grasya sa Ginoo. Kanabitang kamautang mo hunahuna nga ang mumho, kailan mo mumho? Unsa man ang mumho? Usa ka piece, one piece sa imong tibuok na kanon. Nabang og humay usa ka lugas or tunga sa lugas kanang mga huog ba kanang gagmay. Ana, mumho, small particles sa imong pagkaon. Mao tingali na equation sa atong slot, no? Ang slot mo na siya. Mumho ra ni. Slot ba? Slot. One slot. Usa ka mumho. O na, nangayo tag mumho. Pero dako-dako man sa ning mumho hatag 1,000. Ang imo sang mumho pa dir baburag dako ra man sa kanang mumho di. Sa amo na di na mumho bugon. Usa ka bugon. Dili oy mumho ra gyud na. Di mo mo to kanang slot na to mumho ra gyud na. Nya ang ato rong simbahan mura siya kaning babae. Ang ato bang San Vicente Ferrer Parish mura siya kaning babae nga nangayo ninyo og nato og mumho. Mumho sa grasya nga atong nadawat sa Ginoo. Itagaan ta mog sample. Nganong mumho? Sa to pang mumho gamay no. Gamay nga bahin. Sige, testingan nato subay. Kani ako manghod kanis klito. Kailan mong klito kani mo doyog din ba? Ana. Pagka year 2000 gioperahan na siya sa iyang kasing-kasing kay napuno sa tubig. Gidrain ang tubig sa iyang kasing-kasing. Na-ICU na siya. Niya, ang nabayra na mo atong pag-drain sa tubig sa iyang kasing-kasing para mulihok ang iyang kasing-kasing ug balik. Di siya mamatay. Nakabayad mi ato og dool-dool 400,000 ang pagpalihok lang sa kasing-kasing. Sa ito pa kaning atong kasing-kasing, ang pagpalihok lang, worth na nag mga 500,000. Karon galihok ba na yung kasing-kasing? O sige, 500,000 na. Dunay nangayo na kog tabang magpa-bypass sa kasing-kasing. Upat ka, saan na, bypass ba na? Butangan baglaing, kuan ba? Tubo. Gipangayuan sila papundohon daan og mga 800,000. Ang pagbutang lana sa kanang bang iyang mga tubo-tubo diri ba para ang dugo mo gawas og sod. So ang paglihok 500,000, ang paggawas og sod lang sa dugo mga 1 million. Da pa man na sa ubang mga tambal. So pila na tanan? Sa paglihok pa lang sa kasing-kasing o kaning pag-ana-ana sa dugo, sod guwa, 1.5 million na. Niya karon galihok ang dugo sa inyong kasing-kasing. Oh, tanawa. Unya karon pagka year 2002 na failure man ang iyang left kidney aning klito. Kani akong manghod ba? Gioperahan na sad ang left kidney kay kung dili operahan madamage ang tibuok kidney, ma-kidney failure siya. So gikuha ang left kidney, removal of left kidney para ma-healthy ang kidney. So pagpa-healthy lang sa kidney, ni gasto na sa tog hapit mo 200, mga 200 kapin, 1,000, das mga tambal. Kidney pa lang na, usa pa lang na ka kidney. Wa to gitreat, gi-remove ra. Ana, ang dialysis sa kidney para mo function, tagpilay gasto. Usahay kaupat i-dialysis sa usa ka semana tag 5,000 labing minus ang magasto di 20,000 kada semana. Sa to pa purting mahala aning atong gipanggamit. Ang utok katong dihay na meningitis akong kauban sa seminaryo.
giopera aw nagtumor, gioperahan diri, gibuak iyang utok. Pila ka milyon ang gasto. Ang atong utok lang ba? Ang pagtarong ani niya, nawa na gid itong siya kapadayon sa seminaryo kay nagkuha na gyud murag mo palyar na gyud ang iyang memory kay na damage gyud. So healthy kay atong utok, kamaupatang mo hunahuna, kamautang mo plano, healthy kay tanan. Portid ang mahala ani. Kani ba? Tutok pa muna ko. Wa pa ta maghisgot dinhi og actual nga kwarta ha. Kini lang atong gamit. Ana, ang oxygen ni Papa katong kuan, tagpila ang tangke ana sa ka-oxygen. Hibaw mo? Wa mo kibaw mo? Kuwasa ko kibaw, tagpila ro tangke. Di na mo minus og kuan ay kanang ang bayronon anang oxygen, di sa na mo minus og mga 500 kada adlaw ang charge anang oxygen. Sa ato pa ang hangin nga gihanggap. Ang hangin ba? Aka mo hanggap mo ron. Kining akong glasses, ani akong glasses ba? 12,000 eh. Para makatarong gyud kog tan-aw kuno tan-aw diri tan-aw dito way problema. 12,000 ning niya. Ni akong glasses. Kay og dili ni nako gamitan, wa na di na ko kakita. So aron lang ko makakita. Ana, nagkinahanglan ko og 12,000. Gikan sa akong pagkabata hantod 50 years old, diha naman ko nag-glasses pag 50 years old. Sige kung kakita, pila na kay presyo ato no? Wa mo ka imagine. So kita lang daan, kita lang galakaw, kitang gabarog daan, ang imo lang daang lawas. Di pa ta maghisgot sa imong kolon, kanang imong baga, kanang imong mga nerves, kanang atong dugo, kanang tanan. Di pa ta maghisgot ana. We worth billions already. Kita ba? Kanang imong lingian na imong tupad. Ingna, you worth billions. Oh. Perting mahala na to eh. Mahal gyud kay ta. Ingon ana ta ka espesyal nga gihimos Ginoo. Kana mga iro ihawon ra man na sa pila presyo 10,000 ihaw dayon patay, pero kita di kabayran og kwarta ang atong worth. Grabe kay tag worth mo na bisag tarungon lagamay di mangadi kay jud matarong, mahal na kaayo ang pag-repair nato. Pare ba sa kaning sakyanan diri nga ingon tong auto ba diha ingon ipaayo, ayo na mga valves gasto og mga hapit mo ang mga 20 kapin 1,000. Sus di naman sad mo Edgar, di naman sad mo andar pa der si angkuan isiyo ko no mo inaguba pila man sad ang isiyo nga 25 na kula kamahal gud anak kana sakyanan ra gani na nga kuan mahal na unsa nakakitang tao lisod kay ta lisod kayo mahal gyud kay ta mo na kun pangayuan gani mo usa ka slot nga 1,000 hatag gidayon ngano man mumhora na sa grasya nga imong nadawat. Mumhora. Kung sa may gusto nimo, muhatag kag slot o kuhaan kas pananaw. Di wa ko manghulga ha, pero ang ako lang ba kanang una-una lang ba nga kung sa may gusto nimo, muhatag kag usa ka slot o magdialysis ka. Kana. Unsa si Papa katong pagka-paralyzed ni Papa, half body paralyzed. Gaana ng kamot. Pilay gasto namo sa pagpaterapi, pagkuan, wa gyud gani mauli. Porting dakuha, sobra 300,000 sa siging balik-balik for 6 years, therapy, tambal, ospital, bayad pas doktor kay inig-treat, doktor bayad na sad. Wa gyud mauli. Gaana lang gyapon kamot. Inaton magkuto-kuto in taon ikabuntag ana. Niya, mugaan-gaan og jutay, magbutag tubig init, ika sunod na sa ikahapon, gaana na sad, butangan na sa tubig init, 6 years, hangtod yun namatay, wa yun mauli gasto pa kaayo. Pero, 60 katuig kapin, si Papang gamit atong lawasap, kaingin, halab, himos among balay, guad, pangarga, pamotos bangga, pangharinggas bangga, kuyog sa lingadto, gigamit to niya pagkamahal eg presyo ato.
Di nakadupas papa, ako karon siging dupa-dupa, siging kulikta, pagkamahal di ang presyo ning makadupa ang kamo. Mahal kayo. Nakahilak ko pag tirapi na mong papa niya, ako siyang gibangon, dangtag mga hapit mo sa kabuan, ako siyang gibangon, ako, pa, kaya ako man tong patid-patiran iyang tiil nga katubang tuo, aron mo, mura ko nuhay mulakang, nako, suway ko no pa, di ti kapatiran, ikaw ko no'y biras imong tiil, gibiragi niyang maayo, papagod, ang tanang lawas, labyog na gud anak, kay iya jong palakaon ba, kutob ra gyud ni tupong og nilabaw og jutay sa iyang wang tiil. Nako, wala, nakalihok na, purti na kong lipaya, half step ang tawag ana. Huwag ganik abot half step, lipay kay ko, pero papa saka kanaog sa bukid ngadtos uma for 60 years aron may buhion, pagkamahal di anang kada tikang sa tao. Wa ta kapasalamat ana. Ala sige, aron makapasalamat mo, hatag mo mumho, slat lang. Ana. Ug unsa man sa ihatag sa Ginoo nato? Mumho sad. Mumho sa iyang gahom, healing, unity, prosperity, satisfaction. Mahal kayo ning mga butanga. Pero ihatag nis Ginoo nato outright. Happiness, pagkamahala. Happiness, palita ang kalipay, purtig yung mahala. Kanalaging mga tagtungas oras nga kalipay, sama ng laki, gusto makig-sex o babae, palit ka ng prostitute, mahal-mahal yan ha. Tagsakat oras, duha ka oras, wa ko kasuwayan ha, pero kanang manginayang na anak ba? Inoras. Wasay siguro, basig simba ko yung taon na. Mahal oy. Kana ding kuan, kana ding malipay ang bana, panalitan ang bana, wa naging kalipay sa asawa, lagot na kaistanan, luod na kaignaw ang asawa niya, gusto siya maglipay-lipay on his own. Mga bit, pagkamahalag bayad sa kabit. Nya dili pa ginatinuod nga kalipay, kay malipay ra ka didto, inigadto nimo sa imong kabit, kung di sad siya magkusmod-kusmod, iniguli nimo awayon man kas asawa, libakon man ka, wa na sa kay kalipay. So kanang very short moment of happiness, mahal na kay nagbayad, unsa nakagtagaan tag lasting happiness, and only God can give us. Siya rin makahatag ana, gihatag mong slat o, di ba dayon mo divine unity, prosperity, and satisfaction. Di ni mabayrag binilyon nga kwarta, pero mumhora ni sa Ginoo. Kinsa mayang hatagan ani, kadto ra sang manghatag og mumho ngadto sa uban. Mao na sa atong unang pagbasa, niingon ang Ginoo diri, akong ibalik ang inyong nasod, ibalik nako ang inyong kinabuhi, mananom na mo kamo say mag-ani. Nya magtambor na mo sa inyong kaugalingong lugar, di na mo bihagon. Pero kining maong grasya nga ihatag sa Ginoo, mumhora ni sa mga tao nga mohatag sad og mumho sa iyang oras og grasya ngadto sa Ginoo. Katubitang naningil ang Ginoo, siya akong parasan, akong gipasaupan. Nya nagpadadayon siyang tao nga maningil sa iyang bahin. Mangayo gid ang Ginoo og bahin. Sa atong time, talent, and treasure. Nang litan sa time, magampo ta. Bisag santos na lang nga rosaryo. Karon gani, kaning gihatag aning atong mga kaning 2,000 Hail Mary group. Karon mag 2,000 Hail Mary na punta diri. Mumhor man gud na gud. Sa kada buwan, mo spend sila almost one day, mga almost 8 hours, just to pray 2,000 Hail Marys. Mumhora na sa oras nga gihatag sa Ginoo nato, 24 hours nga kada adlaw iyang gihatag. Di ba? Ang pagluhod or ang paglakaw-lakaw nga magrosaryo, 30 minutes kada adlaw, mumhora na sa 24 hours nga gihatag sa Ginoo nato. Nya makahatag mo ana. Hatag mo mumho. Hatag mo one slot. O kitang tanan nga nagminaw karon sa misa, hatag mo one slot. Kining atong ang atong halin as of yesterday, 372 slots pa. Pakpak. Salamat sa mga mumho nga natigom nato. Pero naapay 54,628 ka slots available. Hatag kuno tag mumho kitang tanan.
Daha sa online parishioners, mga kuan man tatanan, dool-dool tag mga 500,000. La. Panghatag lang ko mugmumho, di ba? Masyak ko taan mura ranig lamyon ang 55,000. Pero magsita ko na, gamay ra kay kong kwarta, gamay ra kay istanan. Ihuna-huna agpilay worth nimo kabayran ba nagsapi ka? Unya pa unsa may akong kanon, God will provide. Mumhura ka sa grasyas Ginoo basta naa kay pagtuo. Kanang imong panginahanglan nga pagkaon, sige, hatag sa Ginoo. Sama atong biyuda nga ang iyang 2 cents iyang gihatag sa kolekta, siguro gyud nga hutdan tog hatag sa Ginoo. Mo na nahitabo ni propeta Elias, ang biyuda mihatag niya pagkaon bisag katapusan na lang tong kumkum sa harina ang iyang nahibilin. Siya mamatay na miani, ighuman akong hatag nimo. Ingos propeta Elias, ihatag lang na nako. Ang Ginoo mutabang ninyo. Usa ka tuig kapin, wa mahotdi siyag harina og lana. Sama usab sa kanini ang katong ihatag sa 5 kabuk pan og 2 kabuk isda para ipakaon sa 5,000 ka mga tao. Nahutdan ba si Espanya? Nibalik niya 12 kabukag. This is faith. This is humility. Kanabang pagtuo og pagpaubos, motuo ta ang Ginoo mo'y naghimo sa tanan, og motuo sad ta nagihigugma kaitas Ginoo, og motuo sad ta og mudawat na kun way Ginoo wa sad ta. Nya kun imbitaron ta pagtabang dinhi sa simbahan, di gid ta mo balibad. Mabita na nga anang sa ako sang side isip pare, wa man ko'y pamilya nga kasandigan kuno inig kanana ang kamatay o ikasakit nako, inig-retire nako, nagi mo tambag nako pader pagtigom gyud kay para sa imong kaugmaon. Kung siya kung tigomon kwarta, ay na ayaw usik-usikin ng imong imong stipend, ay lang ang kolekta kay balik ron na simbahan stipend nako. Ug ako ning tigomon naidaghan kay dihang mga nanginahanglan, alkansi sila nga ako mo'y motigom. Sige ko pumalandong Lord, di man ko ganahan mo tigom og kwarta kay murag wa man ni maigo sa akong prinsipyo. Unsaon ako pag secure ang akong kaugalingon? Unsay tubag sa Ginoo mga igsoon? Siya, pag tinarong sa imong pagkapari. Pag tinarong, kinahanglang masakit ka nga tarong nga pari, og mamatay ka nga tarong nga pari. Nga naman, kanang imong gialagaran nga simbahan, mao nay mo secure nimo. Ug masakit ka, naagi mo tabang nimo og patambal. Nya simbako sa gwa gyud kay mga buangon kay na sila. Simbako lang gyud ba? Wa gyud mo tabang. Bisa na lang pagpalit og biogesic dito, sa pagpalit na lagdayaper, mamatay gyud ka. Nya nagtinarong man kas pagkapari, naagi mo lubong nimo. Labing minus naagi mo hatag og lungon. Nako bitaw no. Siya unya iniglubong na nimo adto din kas langit. Pag tinarong las imong pagkapari, you are secured. Mao na man tinarong ra ko. Di na ko magunahon-naan ang kwarta mo na palit sa kog slot. Total mumhora man na kada gun nako dupa na agoy kolekta, kada dupa na kolekta nya. Muhatag palit kog tag napo ka slots kada semana. Di mumhora sad na, di ba? Amo na maghinatag ay tag mumho para sa simbahan, pero tanawag unsay nahitabo sa mga mumho nga atong gihatag karon, nakatukod tan ining nindot nga simbahan, worth na ni atong na-spend anig mga naanis mga 30 million. Nya daha na mga yuta atong pamalit, abot-abot na nighapit na nimo 60 kapi na ni million. Nya nakatabang tagtukod sa kapilinya. Kadto mga 41 million atong na contribute sa atong mga mumho. Ang katusan ini karon nga kang Bishop Chupilo Kamumot nga Thanksgiving, mga 6,000, mga 6 million sa atong na tampo dito. Kadako na mumhora na, pero nakahimog dagkong events. Nya unsa may premiums Ginoo sa mga niapil ani? Siguro gyud ko matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, kanimo'y gustong ihatag sa Ginoo nato. Ang Ginoo magbantay kanato, maingon sa usa ka magbalantay nga nagbantay sa iyang panon.
Huna-huna kunog ang Ginoo nga maoy gamhanan sa tanan, mo'y naghimo sa tanan, mahigugmaon sa tanan, ug maluluyon sa tanan, mo'y magbantay nato. Huna-huna, pabantay ang gitag pimag dinhi. Atong pimag matug ra na diha ini ka. Sige, pag tiks-tiks, man, tug dayon, tug, ana. Ang Ginoo di matug. Pabantay ang gitag pimag na diha mo musod nga buangong tao. Ayaw na paparkingi diha. Parking lang dayon. Ano parking? Man rin mo ra mag-isog di. Hadlok. Ang Ginoo nga, di mo na mahadlok bisag yawa. Kaya siya may gamhanas tanan. Nya mo na magbantay nato. Mo na doon na kay divine prosperity, satisfaction, and true security in life. Ang kondisyon lang, matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang imong pagtuo maoy nakaayo kani dako kay ang pagtuo sa babae kay nagpakairo. Ang resulta, ang mumho nga gihatag sa Ginoo nawagtang ang yawa ug ang sakit sa iyang anak diha dayon. Mumho ra na sa Ginoo. Ayaw na pagsigi og kabalaka, panghatag na sag mumho sa slat nga dops. Aw na siya pagtuo lingi ay mong tupad be. Tapos ang lingi ing na manghatag kag mumho. Ina manghatag na kag mumho. Dinaw ka ng mumho na patay kuhaan sa gas mumho sad. Sige manindog na ta.